So ngayon sa shout out po kay Jefferson. Ito tanong niya dito mga idol is unsay nindot ibiyahe dol buntag or gabi para sa kuha lang no. Para sa kuha lang mga idol, ang pinaka the best nga ibiyahe mga idol is hapon. Hapon mga 3 PM hangtod sa mga 10 PM mga idol. Muna yung pinakanindot nga kuan nga ibiyahe nimo sa Maxim kay kana mga orasa mga 3, 4, 5, 6, 7, 8 kana mo'y kanang ting booking maayo mga idol kaysa ari ka mag-start og kuan, ari ka mag-start og buntag. So minga kay nagkabuntag mga idol no nya ari sa mga 8 to 1 or 2 grabe kainit nya mingaw ang booking. So kanang mga orasa mga pag-abot ng mga alas 12 to alas 2 ang mga rider mo makita na mga idol na stop ni kalsada gahigda-higda sa motor kani pahuway tungod sa kainit nya mingaw sad. So ako ang masuggest niyo mga oras sa ting biyahe or unsa magay mas nindot, ako part-time ra man ko. Ako part-time ra man ko diri sa Maxim dol. Akong ting start nga biyahe is kuan 5 PM hangtod sa mga kuan pinakadugay na ng 12 midnight or mga 11 PM. So hinahinay na ko ang nagpauli mga idol. Akong kuhaon nga booking ana is pabalik na sa kuang location. So mo na ang pinakakuan basta ko ang ikasulti sa inyo ha. Kung unsay pinaka the best nga oras sa ating biyahe sa Maxim is 3 PM hangtod sa 3 PM hangtod sa 10 PM. So kana nga oras pinaka the best na siya sa Maxim mga idol. Kay ting booking kina siya inanang orasa. Nya siyempre sad mga idol na ang pinakanindot kung magbiyahe ka, ang pinaka the best gud para nakay panglaban sa ubang rider mga idol, na kay pang COD bisag mga 1,000 paubos mga idol kana kung bati na kay na kay mga 1,000 na pang COD kana nindot na kay na mga idol. Kay like for example no na i-booking sa imo ang duol tapos na i-COD nga worth of 300 ba or 500 nya na kay pang COD dra na kay kwarta na kuan pangbayad. So kana pwede ka maka-request samantalang ang ubang rider nga wala pang COD dili gito sila maka-request ato igor to sila mulantaw sa booking kina may COD wala pang COD ana ba. So usa na siya sa mga panglaban niyo mga idol, panglaban niyo sa ubang rider bisan pa ubos ang imong ratings basta naala kay pang COD kana panglaban competitive kay na siya mga idol. Muna yung usa sa mga pinaka the best nga sana nga pinaka the best nga kanang tips ba or discarded nga makakuha ka og daghang booking diri sa Maxim. Kay mostly man gud diri sa Maxim mga idol is naa yung mga COD. Pero na si uban hinoon nga kuan na si uban na wala yung mga COD. Pero sa ako lang is mas nindot mas advantage gud kung naa kay pang COD kay syempre automatic maka-request kay dayon. So ana lang no. So thank you. Shout out kay Jefferson Monsteron. So shout out nimo dol no. So ana lang no. Kung di ka ganahan og kuan, di ka ganahan og kanang init. So ari ka pinaka the best pinaka the best nga oras is 3 to 10 PM. So ana lang salamat og amping sa biyahe.